Makalingaw sud ungon ang mga bata nga nagdula no. Nindot kaayo lang taon ilang mga panagway nga malipayon ug makakatawa nila nga naglanog-lanog sa kakusob. Makamingaw ang mahimong bata no. Niadtong wala pa kaayo kay gyunahuna nga responsibilidad sa kinabuhi. Ang problema ra nimo kay unsaon nimo pagpananghid sa imong ginikanan nga maligo og ulan ug unsaon nimo pag-atik nga natulog ka sa udto. Pero karon nga dako na ta, ang gusto na lang nato kay magpahulay, muginhawag lalom ug matulog para pamasin nga inigmata nato. Mahimong okay ra ang tanan, pamasin nga makapahulay na unta sa daghan ug bugat nga problema nga atong ginasagubang. Unsaon ta man, dili naman nato mabalik ang sauna. Tinuod jud di ay ang giingon nila no, that we became less happy as we grow up. Kay mobangon na lang ka para sa responsibilidad. Busa kamong mga ginikanan, ayaw ninyo ug hikawi ang inyong mga anak sa ilang pagkabata. Minsan lang yan sa buhay nila.